Inday Joy. Joy Joy. Lugwa diha, Joy Joy. Paminawa kini akong awit. Lugwa diha sa imong pugaran, Inday Joey, paminawa ang mga awit sa akong amigong si Tintin. Lingawon ka namo, pamaagi sa among usa ka gitar ug usa ka mga awit nga di gini mo malimtan. Gwapa sa imong pahiyom. Inday Inday Joy Joy, tan-awa si Tintin. Sino ang among Tintin? Dako ang among Tintin. Lipayon ka sa among Tintin karong gabi una. Busa. Among Tintin. Hoy, Manila, gutoy. Santa, santa. Mutya ka, Inday Joy Joy, sa katahong. Mutya ka, Inday Joy Joy, sa katahong. Purgas ka sa iro nga kagiron. Pulgas ka sa iro nga kagiron. Por sila na mong panit, gihandong ko. Pur sila na mong panit gikagid. Ang beauty mo, Inday Joy Joy, pangrampay model. Beauty mo, Inday Joy Joy, rampa. Gwapa mo, Inday Joy Joy, murag layon. Sa gwapa mo, Inday Joy Joy, murag lagong. Oy! Gugma ko kanimo talagsaon. Gugma ko kanimo talagsaon. Sa kasing-kasing kagahandong mo. Ug sa kasing-kasing ka magsakit. Suga siya, Inday Joy Joy, oh baby ko. Diba? Diba? Basing tin, basing di siya kasalit anang kuan baka ng mga kinaraan. Dapat aligri. Aligri, aligri. Ana, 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 bibo, bibo. Ana, Mutya ka, Inday Joy Joy, sa katahong. Ah! Purgas ka sa iro nga kagiro. Por ilang panit gihandong ko. Ang beauty mo, Inday Joy Joy, pangrampa. Oh, hey, aligri, aligri. Gwapa mo, Inday Joy Joy, ay! Gugma ko kanimo talagsaon. Sa kasing-kasing kagahandumon. Handumon. Handumon. Sugta siya, Inday Joy Joy, oh baby ko. Pero ikaw pala ka. Oh, gwapa kasi ni Ginger mo naka-prepare mga isa. Eh, pero unsa may maganahan ka ng tin sa usa ka babae? Ganahan ko og kanang kuan. Ay, Gwapa na magkanta. Ah, kantahan lang nato. Ang imong ganahan. Ah, sige. Sige. Gabi, gabi. Kung ako'y ulit tao, kung ako'y ulit tao, gusto ko gyud maasawa. Pilion ko, pilion ko. Asa man? Mga gure og lubi. Kagod siya, kagod ko. Pagkinagura ning duha. Pagkatungang gabi. Buak imong lubi. Ako, ako. Ako'y ulitaw. Ako'y ulitaw. Pili ko kong maasawa. Aha. Kanang naay. Man. Ukay, ukay. Ukay, ukay. Oh. Oo nga naman naman. Muukay siya, muukay sa ko. Ang inukay ay ming duha. Mga gabi. Muukay ang perni. Wa, kung ako'y mga sawa, kung ako'y mga sawa, pilion ko, pilion ko. Unsa? Kano daw ang maligay kay Skindi? Oh, Nga naman. Ano na? Mosop-sop siya, mosop-sop sa ko, pag sinupsop ay ming duha. Ito na ang gabi eh. Gahi akong ice candy. Napa, di ko Ano ba yun? Ano ba yun? Napay las. Eh, grabe, grabe, grabe. Kung ako'y ulit tao, kung ako'y ulit tao, gusto ako mga asawa. Pilion ko, pilion ko. Oh, saan naman saan na? Kana bitaw. Maadto sa siptik. Septic. Ah, Ay, trabaho sa Puso Negro. Puso Negro. kana mo kusuyop sa kanda? Kana. Ana, ana. Sige, sige, ano, ano? Musuyop siya. Musuyop Sinuyop sa ko, pag sinuyop ay ming duha. Inig ang gabi. Baho kayong tae. Isang na ay! Nagkakaitay. Labay na ka rin ulan na ron. Oo. Sa mama niya noon. Dili, ay dili. Siya ba tong garaan na? Di, para sa iya. Ay! Dili na, ay. Ano ko na. Ano ulaw Kini, Joy, Joy. Naulaw ta. Kini nga kanta Joy, gikan kini sa bukal sa akong kasing-kasing. Ah. Ako kini nga halan pero kini mo. Aha. Sige tin, sige tin, biratin, biratin. Ang aman. Ligo ka, ligo ka, ligo ka, ligo ka. Oh, likod. Ako'y ulit na. Ako'y ulit na. Gusto ka yun maasawa. Pilion ko. Pilion ko. Kinsa man, kinsa man. Siyempre, Joy ka. Kinsa, kinsa, kinsa. Ah! Ang saan pagpuno salita si Joy Calvin? Ay, Joy. Sige, bira, bira man. Kay na anak ko'y nanay, na anak ko'y tatay. Kompleto na akong pamilya. Inig to nga gabi. Aha! Kinsa man, kinsa man. Ikaw akong baby. Okay. Tawangan. Gani. Sunod, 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 nga Amin sa papa, amin sa papa. Bless. Bless, Father. Bless papa. Naka-score ko. Naka-score ko. Ay, ano na lang. Ato na lang siya, Tagalog ka na. Pareha sa kinarang itong atong Tagalog, balak ba? Balak, balak. Sundan lang, sundan. Ano? Pumungol. Unahan ako. Unahan na lang ako. Ako yung nasa balak. Ikaw na. Okay, balak. Abot. Uy, ano ka ba? Tanong ano kayo ng daw kayo. Dahulat ako kapanugan para ko sa mataon. Huwag ka boy. Tagay ko, tagay ko. Pasa ha, pasa. Ayaw, tin, ayaw, tin. Wala, labo, tin. Wala, tin. Okay, kayo. Ang scripture ay mahapak ng Sunod, manguko, sunod ko. Sige, kay nagulot, nagulot sa itong balak. Hapak mo siya sa taas ng ulo. Yay! Tiyata, oy. Ako. O Inday Joy Joy. Sama ka sa mga bituon ni kalangitan ni kagabion. Ikaw ang naghatag og kaanyag ug danag sa akong ugma ug sa akong kagahapon. Musukot ka ba Inday Joy Joy nga kuhaan ko ikaw diha sa imong payaw ug danon ka nako sa akong balay nga bato. O ako lang ang Boy! lalaki nga ugay-ugay sa imong nipple. Ako, ako. Ay, ikaw, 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 nakay mo, nakay mo, nakay mo, nakay mo. Okay. Intro, intro. Ah, intro. Oh, Inday Joy Joy! Ikaw ang kahayag sa akong kangitngit. Aha. Ug kaputon ko ang kilat ihabakos mong pin... Hoy! Transformer, dili na transformer. Alay! Alay, akong pa-transform. Ano, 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 tarong atin, tarong atin. Kung ikaw ang kahayag, ug siya ang dalugdog, kaputon kong dalugdog, ihabak sa mong itlog! Ayaw, ayaw, ako, ako, ako may nangharana ko. Siya, siya, siya. Daghan kayo mong istorya, ako may nag... Oh, lugiin mo natin. Sige, mo atin ah. Kitin, tiraiten. Oy, day, day, day. Kalamit mo pahiyom. Inday, joy, joy. Ikaw ang mata sa akong mata tiki. Ahay! Ako ang mata. Ahay! Ikaw, tiki! Inday, joy, joy. Ikaw ang ingap sa akong dalunggan. Kami nagay na yung may tulo. Upload tayo. Ato, ato na lang. Uy! Ayo. Madakpan tong lawon mo. Oh, ah, sige, sige. Kantahan ko, kanta, kantahan. Kanta na, kanta, kanta, kanta. Kantahan, kanta, kanta. Susad sayaw, ya. Sige. Otin, Otin, otindera, olok, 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 duha. Otok, otok, toka. Antista, itong kay kakigol, ambon. Ay, gabi! Apan na ako ni. Ako ni dala ni para kay Balak sa akin sa labi. Ay! Dawat sa kining Halad kini akong bulak. Ah, tarong natin, tarong natin. Nagsimbolo kini sa imong Luhod, kagwapa. tin, luhod sa tin, luhod. Kagwapa, kapsoy sa imong kagwapa ni. Simbolo kini ang bulak sa akong pagigugma kanimo. Biratin, biratin. Tulak, tin. Dawata kini ni Joy Joy. Oo. Ablan sila ni nang tanon. Kaning saking. Mao kini ang simbolo sa akong kagahi. Kung wala siya ka na lang sa ganita. Tinuod ka na. Dawata kini. Og sa una ha. Sa una sabi na ha. Sa imo niyo. Grabe guys, grabe guys. In love na kayo, in love na kayo sila. Guys, kung gusto niyo mahiwaw ano sa inyong mga tabuan ni sunod guys, follow na mong page sa Senagol Katawa Bisakol and of course, Daddy Chumi Comedy sa YouTube. Makita na to na ang progress ano ilang love life. Si Joy Cubs and of course among Tintin. Tintin. Kagwapa sa kang mag-girlfriend. Kami sa love life. Ang outfit ba? Ang outfit. Effort. Effort kayo. Isa ka lang daw, isa ka lang, isa natin. Ah, lips to lips, lips to lips. Okay, cause kasi Panahi pa rin, strict ang parents. strict yung parents. Anyway, thank you so much, Joy. Thank you so much, family ni Joy Joy. Thank you so much. Thank you sa inyo, Oh. Daghan kag panahon tayo nga mamisita mi sa imong dalaga. Gitaan na mo talaga. Nay, may nay, nay, may. Nakita ko sa Facebook ko siya. Salamat, salamat kay mga silingan. Salamat sa inyo tanan. Mabalik kami pohon. Thank you so much and please do off ng likes. Thank you, thank you, thank you. Bye.